Nakadali sa pagtagad sa mga lokal o langyong turista nga modayo sa Mactan na kining usa kanhi ka magtutudlo. Gitawag niya kini og bubod art ang iyahang gipanghimo nga usab iyahang panginabuhian. Usa kini ka matang mga kapuso sa paghimo og personalized bracelet ug kining keychain. Busa atong sayran karon ang iyang pagpanikay-sikay pinaagi ni ining report. Sa unang tan-aw na andan ra nga pulsiras ang ipang-display sa gamayng pwesto sulod sa Mactan Liberty Shrine. Apan mao kini ang kinaham sa mga turista tungod kay lahi kini sa uban. Gitawag kini og bubod bracelet, diin gikuha ang ngalan sa proseso sa paghimo nini. Gamit ang nagkalain-laing kolor sa yarn, gibubod kini hangtod na pormang bracelet. Bisan og kuti apan makalingaw tan-awon ang kakusog nga mohimo ni Joan Abiejo sa bracelet. Mahimo rang huwaton sa customer ang bubod kay iya kining matapos pagama sulod lang sa 3 minutos. Ang nakanindot pa kay makapili og disenyo ug unsay ibuta nga pulong sa bracelet. Bilangan ninyo? Wala, sir. Ha? Wala. Imagination, sir. Imagination. Oh. So, bubod mag-make, so while mag-make one, ako na imagine na lang yung letters. So, para ma-symbol na ko din. Ma-feature out na kay captor. So, atong himo karon sa di. Balitang bisdak. Okay. Okay. Close na sir. Tatak bisdak. Balitang bisdak. O. Kung sa una, suwat lang, karon ilan na ning gihimo na ni nilang art, no? Bubod ang tawag? Bubod. Bubod. Bubod pulsiras. Okay, okay. So, halinon is mga turista. Mostly mga Koreans. Environmental friendly ang bubod tungod kay ang gigamit nga paghimo nini mga used tire o ligid nga gitabas. Gibutangan lang og snap aron mapormang pulseras o keychain. Si Joan kanhi nagtudlo og English sa usa ka tuhaan apan mihawa tungod kay mas dako ang iyang kita isip bubod artist o makatutok pasab siya sa iyang pamilya. Pinaagi lang sa pagpaningkamot dito, murag na-discover lang sa diri namo na magbuhat ko unique nga souvenir bi para ang mga turista bitaw maganahan og kanang lahi sa different jud ba mura na nag-try make og ginani sir with names. So okay kayo as mga 5 years na ko naning kamot na ginani sir. Good. Bisag unsa ang panikay-sikay mo click yun basta adunay kaugalingong tatak.